everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ako by Sarge. Di man ko mistil pangutanon kung asa ko dapik. Di isa katarungan nga suot kay mo. Para ko anak ni Sir Miguel. Ako by Sarge. Ako yung barugan. Kay mauni akong baruganan. Kaniadto pa. Ligon ko baruganan by Sarge. Kuros kini ko tudlo. Ako mga tudlo. Murpo? Kung asa mo to ako? Ramta? Okay. Basta di lang ito magutman, ha? Istoryahan na to alabing serious kayong pagkabutang ni. Napadela yung serious gaws pa ani karong akong kining atong istoryahan ng pamigil. Wala man tinilain bang serious. Imo siyang gitreasure o maayo diha sa imong dugan, anak. Sobra pa sa igsuon ang inyong pag-inilalay. Tuas dong dinis pikas pamigil. Nahibaw mi. Magkabuwag gyud mi duha. Lain sa gisubay gituhuan og ako. Lahi usab ang gisubay gituhuan. Erning, Nagsigisig danin ako pa may namahibaw ka. Pero gikasubo gyud kay nako. Dili gyud ko. Kung mao ni magkaingon nga maputol ang among panaginig sa unayaw. Saan taman? Maputol yun. Jesus, Mary, and Joseph. bisan simbakuon niya, mao kini mahimugdan nga magkakontrahe mo. Dili ang gamiton ng puhong simpak ko pa. Kitadaghan nga giisip ko niyang iyang kaaway pa. Ining bag-o lang, sir. Itong dako kay rally din nahitabot sa Cebu. Itong isugo, Sir Dennis Silas Ramirez. May mga taon itong tabangan itong layog sa Berning ba? Aron ni palayo sa rally ko nagtuo Sir Dennis nga si by earning mo ibabag sa gusto niyang mahitabo. May mo kay layog ko na to nila. Ipalayo din sa Berning. Pero sa ilang gibuhat, iyang ibubunal-bunalan sa Berning. Nakaingo lagi ko. Sobra sa Berning, oy. Taas kay pailom ug laom kay paubos. Kasulti Miss Ramirez, sir. Kabati ko na sa DBK. Nakaingon sila sa Ramirez nga nakuang sayop Sir Dennis, oy. Ay. Gutom na na. Murag lain na gyud akong pamati sa akong kaugalingon. Murag kong kakuyap po na. Excuse me. Yan mauna ni. Kasabot ako, ani. Murag mauna ni. Mga una ta. Daan, pag lagi ko. Pamigil. Mauna ko, arin ako. Mga una ta, pamigil. Ako rin may apel og linya aron makakita sa haya ni Ninoy. Si Papa Miguel ninyo dito ra sa gawas. Daghan ko kaayo naglinya. Gikan mi sa haya sa opisyal nila ni Papa ninyo kani Arthur. Gihangyo nako si Miguel nga mulahos mi sa haya ni Ninoy. Nakakita gyud ka ma? Oh. Luoy taon kayo si Ninoy. Wa man ilisi ang iyang gisulob. Kung unsay iyang gisulob atong pagkamatay niya, maura sab gyapon sa iyang haya. Wa limpyuhi ang mga dugo. Naara gyapon, wa hilapti. Kasaka na mo ang nagda sa mga hulagway ni Ninoy. Asa man kuno na display? Sa San Carlos Gym. Vicky, Pa Miguel? hilumon ka gid kaayo para buyag. Manong nang hilumon kayo sa mok. Unsa guryo? Way away ba? Hilumon man, way away. Tunla nagtarong guryo. Hindi matuon, ma'am. Awas mo gud ni. Sigurado ka kaning imong buhaton, honey? Sigurado. Nga naman day. Wa ko'y katungod kung butanaw? Dili na mo'y akong ipasabot. Oh, amay tungod kung unsa gid ko. Naibaw naman tingali hapit ang tanang taga Cebu nga loyalista ko sa presidente. Kung sa may naan yan, sundao ko. Opisyal ko. Kinsa may akong commander-in-chief. Si Ninoy Diay. Patay naman sa si Ninoy.
Mabitaw na akong tuyo ron. Nabisan mga hulagway lang niya gusto kong matanaw. Sa may naa niya na, kung loyalista kung Marcos o niya mo tanaw ko sa lagway sa haya ni Ninoy nga numero 1 kritiko sa presidente. Demokrasya mata. Mubo na kaya akong pangutana ang tubag ni mo taas na kaayo. Oh, niya na ta. Asa magka-parking? Daga na kayong sakinan, oh. Oh, nga naman ka anana ko ni parking tunga sa daan. May magbot? May mabadlong? Kisi magbot? Kisi mabadlong? Di na kumutingog Dionisio, oy. Bahala ka na diha. Yun na, tayo para kon. Amlihan ako ng windshield. Mga tawanan ay. Huwag ka kita kapuan kolor sa plate number ay. Di na kunpit. Janice, magpuyo ka sa kaba. Wala sila may bawang official ang sakay ng autuan. Wala sila respeto. Wala sila kadlo. Gusto ko may respeto o kahadlok ka imong gipangita sa mga tao. Ha? Kaysa may mabatig respeto karon diha ninyo mga militar. Ang tubag mo aras palibot ani. Ang mga tubag di aras mga hitabo karon sa tong nasod. Kining tanang mga tao karon mo tan-aw sa mga hulagway sa haya ni Ninoy. Daan nag-alintabo ang ilang kapungot tungod sa nahitabo ni Ninoy. O sabihin na akong labot nila. Military ang gituuan nga mo nagpatay ni Ninoy. Sa ka ba? Angay ka lang tani mo. Nga magpailog ka. Huwag mo yung pakita respeto o kaikog. Di abasag ko di mo pahulunga ang sakinan sa tunga. Tanawa, may sabot ka heavy ang traffic. Ah, mayo kay naay nag-traffic. Hoy! No! Di ka magikan. Nagligoy-ligoy ka? Nganong karon ka pa mo tunga aron mag-traffic dili? Hilom, Janice. Uy, naunsa ka man. Maglagot ko na yung mga pulpul. Bakit mo mukhang kang sweldo pero kung kuwang sa serbisyo. Janice, please. Oh, milingi na din ang nag-traffic. Mudool din nato. Oh, Honey, tanawa kong kinsa na. Excuse me, sir. ang ngayon ka man ay mag-traffic, mayong laki. Apil na imong trabaho. Ayuhan ang imong trabaho. Sorry, sir, pero ikay na kaingon sa traffic. Oh, Makahunong ka man utas daplin. Kay napay lugar, pero mura tingali mo gituyo nga anhi kas tunga mo huno. animal ka. Ambi ang imong lisensya. Usa? Palihog, ambi ang imong lisensya. Imo ni gituyo? O imo kong gihagit? Opisyal ko sa militar. Dili na mistil musulti ka pa anak kanihibaho kasab nga nakaila kay konimo, Major. Nakalabas ka sa lagdas trapiko. Opisyal ka lagi pero wa man ka musubay sa ustong lagdas trapiko. Dili ko ihatag ang akong lisensya diha. Kung imo nang buhaton, labaw kang nahibaw nga musamot ka dako ang imong problema, sir. Strongly resist kining imo ha, Major. Mapugos ko pagsuwat sa tanan mong salaod sa trapiko. Dili. Gawas nga ipangsuwat na ko din ang imong mga atraso mahimong ipadakop ko ikaw. Ernesto, please. Ganun maabot ang ingon, anak. Ma'am, I'm sorry. Mas labaw na hibaw si Major sa balaod og sa i-execute nga aksyon kung dili siya mutuman sa kong gihangyo. Last na lang ni Major. Please, ituno lang imong lisensya. Dako kay kining insulto nga rin kanako, Ernesto. My God! Ihatag na na imong lisensya na tawhana, Dennis. My God! Di ko magkatuwa ng gibuhat ni mo, Ning. Misamot kataas ang kutay sa mga sakyanan tungod nimo, Major Dennis Trinidad, sir. Ingon sa po niya nakataas ang imong tubagunon o niya sa balaod sa trapiko. Ang imong lisensya palihog. Ihatag na lagi na imong lisensya ng tao. Way utang buot! Hilom na, Chole, hilom! Sorry, ma'am. Sorry jud kayo. Igo na kong misubay sa hustong trabaho. Dili ni abusar og labaw ng wa ko magabusar. Diara ko lisensya. Salamat kay sir. Ni aman ta ko'y kamot, sir. Nga mudawat ani pero ni ani mo idot-duot ay mo lisensya sa kong naong. Ipalihog na kong padaplin si mong sakyanan. Kasaba na kay mga tao, sir. Aron makagindag sa sakyanan nga naglinya si mong layo. Palihog na, sir. Palihog lang taon. Palihog. Sundan ako dito sa daplin, Major. Kaarte na ba na tawhana? Mura magsikinsa?
Buhat mo! Wa ka na ginayin makailakan ako sa. Mao na ni katapusan akong pagigsulti ka rin. Wa kay konsiderasyon. Ginsabay mo gisalikan, Nagpataas ka na kayo sa tilis sa imong ihi. Nagpabilib ka sa bag-o mong gibalhin ng departamento o gusto kang manapi? Gusto ka kwarta? Ha? Gusto ka magkwarta? Dere mo receipt, Major. Gusto ka magkwarta? Niya sabi mo lisensya. Sorry gyud kayo sa inconvenience. Ha, naong kang kwarta. Usaman, reklamo ka? Ang hapak na kong kwarta ng naong mo? Reklamo ka ba? Usaman, unsa man lagi sulti? Wa! Gawas ka nakakita ang daghan ng higayuna nga may nabilin pag ang talanaw ni nasura nga bisan di ranggo pang militar kay nakalapas balaod diha pagpantangan pa yung silot. Nihibaw kong nalipay sila nakasaksi ning higayuna, Medyo. Maunta ka ni usas sa imong ipaggarbo nga buutan kami tuman sa lagda sa balaod o buutan kami dawat sa imong paglapas. Misamot ang kipati kung kayo, boss ni mo. Pasilo ah. Pero igo lang kong nagpatuman sa balaod. Huh? Pero kisakitan ko. Kisakitan ko. Good day, Major. Magkita lagi ang punta! Magkita lagi ang punta! Aribol ka! Asawa ka man, Vicky. Ingnaon niyang imong bana nga may sobra siya siyang gipakita karon sa kong bana. Iyang gipakauwawan si Dennis. Og dili lang kay si Dennis rin nahiubos. Kisakitan ko nang iyang gibuhat nga mura sa sikinsa. Sultihin ko nang imong bana nga lakip ko, ha? Nahiubos og gisakitan siya gibuhat. Kahilas niya, ah! Excuse me, ma'am. Oh, nakadungog ka? Nakadungog ka sa kong gisulti ng imong asawa? Oh, bitaw! Hilas kay ka ning oy! My God, hilas kay ka! Mura kang skinsa! Kung doon na may utang buot si Dennis, Timoning, mas nabaw ka pang dakog utang buot sa kumbana! Excuse, ma'am. Sirhan na kumputan. Hoy! Tana, ma'am Jolene. Ay na mo biya! Ma'am, nagkuha si Major ni mo, ma'am. Hoy! Tana, Guryo. Guryo, tana, paandaran na ning sikilan. Ayaw na, Sarge. Pida. Lain mo tinutok ka rin doha ka ni Medyo na to. Kadiyo ta. Hilas kay ka! Hilas kay ka! Anong pabilin mo, Part? Ikaw, kanong umigawas pa sa Bidan mo, tana pa yun mo na hibaw mo kung aid mo sa Dennis. Kung hibaw sa mga unsamik amigos ba Erning. Patay labot nila. Lain mo kung tinanawan. Tidak. Oh, tingnan naman. Ha? Magdaginutay ta din eh. Okay rin ako. Oh, sige. Mag-una ta. Mulat! Boss, pasensyahan na niyo sa Guryo. Nakaon lang mo palayon. May bawa ganito si Major Dennis, lain na ba nag-utok? Mahinayon gano'n niyang gubot o niya din eh. Okay naman sa mining. Sabutan mo to nga sa Bitaning! Bida, esos. Musamot magkabati ang dagways militar, anak. Kuan, kining. Ayaw nang una ron. Pangiwalan ko ninyo. Base sa sunod na yung higayon, maatol ta. Ngawa sa mga matas publiko. Pasensya na palihog. Agdon ka na mo, Ning! Agdon pa. Balik sa kayo, Guryo. Tuwa na sila. O, bay. Ito, siguro itong mga kulukoy nga tinunuotong ako ang daro mo sa kagutom. Bida. Sas! Bida ninyo do! Niyara mo syudado, pabuskil sa inyong mga tiyan! Wak mo katilog kumbat mo sa kamay! Panutpeg na mo na mong duhang bayarning, oy! Ito, Sarge.
Balikan to ganina. Tuo mo to yung tabo na. Daghang mga nangutanan ko samtang nagparking ni sakyanan ba. Tanang nakakita og nahibaw nga kasaway gyud ni Major Dennis. Tanan naluoy ni mo message. Kalit lang mi abot Julie. Bida. Pasensya si Julie. Wa siya mahibaw sa inyong buhat. Uway kaso na ko. Iya kong patingugon, wa man ko kumutingog. Tinuod lang ba, Sarge? Luoy kong debiki oy. Sagbat ako. Sigahan mo ko sa matang Julie. Murag iya kong taparuson ba? Sa malay mong gibuhat, Day Vicky. Bisan pa si Plat nga niya, wa siya ko kwarta. Dito lang ko tanaw sa ngahan, way tinuti. Sakit pa ya paminahon, pero mawaan eh. Hapit naman lang. Hapit na lang iduot ang tulo ni Mitchell sa imong nauning. Sa malay imong gipati ato. Sa imong gipati ning. Sultihin ko sa tinuod ning. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.